Sa ikatuloy gayon, subli na lang kagihapon sa usa ka sugbuanon ang GMA Network Excellence Award. Napili siya gumikan sa abilidad o kalampusan ingon man pagkaaktibo sa lain-laing community outreach. Ang istorya sa kalampusan sa Proud Bisdak atong sayran pinaagi ni ining report. Mahulagway gayud nga Grand Slam win ang pagkadaog karon sa usa ka sugbuan ng journalism graduate nga si Wenelin Sabalo. Si Wenelin ang nahimong awardee nga mipresentar sa Sugbo alang si GMA Network Excellence Awards ning tuiga. Pasidungog kini alang sa mga outstanding communication o journalism graduate nga gisalmutan lukop nasod. I am very happy and proud that I was able to give the school the three-peat that it deserves. And I am still overwhelmed by how other people congratulated me, but also I am still thankful for all the people who have supported my journey, my Ginea journey. Kay hinumduman nga ni atong 2017, nalangkat ni Lorraine Ambrad ang maong award ug sa miaging tuig lang nakuha usab kini ni Mark Romas nga parehong communication graduate sa University of San Jose Recoletos. Gidugang ni Wenelin nga siya lang ang taga Cebu ni atong higayuna nga nakasulod sa Final 5. Si Atom Araulio pa mismo ang judge nga nangutana kaniya kung nganong journalism ang iyang gikuha. So the challenge was compiling the certificates, requesting the documents. That was the first part. The second part was during the actual interview. Knowing that I was the only Bisaya or Cebuana who have made it to the top 5. When I entered the waiting room, all of them are from Luzon. And siguro the pressure was how could I give justice to the support nga gihatag sa mga tao nako. Si Wenelin may graduate nga magna cum laude ug aktibo usab sa mga community outreach activities. Apan matud niya nga dili lang kutob sa academics ang criteria kay lakip na usab niini ang serbisyong totoo o pleasing personality. If passionate nimo padayon and learn to love it more every day. Uban ni Lian Sinkulan ug Godfrey Redien, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.